Galigid-ligid. Tabangan ka buno, be. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala, guys. Sa atong channel, guys, na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din, guys. And don't forget to hit the notification bell, guys, para always po kayo updated sa ating new upload. Complex pala yan kan? Complex? Gym. Hindi mag-disco bukas? Ha? Disco? Ugma, disco. Basali kayo, kay manguli na ta. Dali. Kano kita magbuno. Kita ba nga doon sa buno? Madana niya, di ba tagabawsan eh? Galigid-ligid. Tabangan ka buno, be. Nagpusapos ka, tabangan. Lagsabi! Lagsabi! Lukso, likay, lihay. Kalingaw. Tabangan siya, we. Lingawan nila ba? Gitabangan, naglaki, oy. Tugbuno. Di no, nasakit goro. Oy, diyan ay bulan ning lagpas. Oops. Ego. Ingawas mga bata. Iksa-iksa ragod. Kapultahan. So dito ba kapultahan? Naman. Kuan ragod ayo kusga. Kana kay kapultahan. Bono-bono ra. Tara, kay kapultahan. Hoy, dali magali. Dili ko sugon. Pabalik. Mga bata o, lingaw ra sigig lukso. So balance food. Tara, nahinungan na food. Di ba lupig mish ka kay tinagurhag bola. Ilokso nagbola, lagpas na. To
na, nilupad na. Mayatakan ng bata ha. Bata, nay nagigda, mayatakan ninyo. Nay bata ah. Kasi tabang ba? Aw. Ngayon siya tabang oy. Kasi taas nagtabang. Mayatakan ng bata. Ay! Kusog agting sa mga ginaw eh. Ay, kusog-kusog yun eh. Kusog yun, gamay siya pero kusog lang yun siya mutuyok mo ng perting manuagin. Oh, gamay siya ma'am. Oh. Gamay na bro. Kusog yung impact sa mo ng manuagin sa sila. Kaya nakasakay, kung dako pa rin niya habog, hinay na ko siya magatuyo sa barlagwa. Tingnan ko po, wagit man, kusog dahil siya sa gamay. Agnagad yung gambog. Magaginhawa, nagtukad. Kusog yung impact yung tuyo ko eh. Apa ini? Ano ba? Ano? Apa yang mereka bujur yang Malaysia pakai? Mana yang siapa yang? Huwag yung maanak ba? Oo. Mana yang pakai dah? Oy, basta, mark first time, may siguro ng activities ko eh. Saya ma'am, jangan ay ang number ko ba mga anak ko? Oo, mga bike, sa panalay. Lain-laing mga ingani activities. Oy, kay labi na, di manakay. Oh, na kami. Ako, ano siya? Bukid niya, ano? Okay, malakay niya. Kanang pista gubay na yung mga tagang alis siya muadto, nakay. Okay, sabi mo niya mo ano? Ito so baysa na inyo to. Katong dito sagna. Habog dito inyo buto pag pista sa ala ito. Dako kay siya nga festival niya. Ano saway mo ano? Niya to. Pero hindi lang siya pare sarap. Ana to. Hagnaw jud ni nagambog.
Pila ka tuyok? Alpin niya nga, walang masagay yung banaog na mo. Hindi, naglawa. Sige, sagdan ra. Ganahan mo sila sakay-sakay. Sakay mo? Nahurot na niyang 100. Day! Hagnaw? Oh. Inagangbog. Gigasto na niyang kuan? 100? Sakay mo diha? Diha na lang mo. Ayaw na lang. Di oy. Ug kano sa kuno ka munaog. Ug di ka mo reklamo munaog na bahala kasagdan ra mo kuno nila. Lagi. Ay kay storya ko. Kusog gani, gamay ra gani anya. Kusog biya kay nanuagit. Gamay ra siya pero kusog man mo tuyok manang manuagit. Kusog mo tanong to. Ag mga bata umana. Ayo pa. Apa din ni abot. Nay batang gamay ha, may ganin niyo ng batang gamay. Ipalit ra ni namo gnokte. Na may 39. Kamu magigo. Asa mo ma-enjoy ana. Ayam may ningalis bukid. Ang ice cream, mabutor na. Ang basta asing. Dia. Ada tahu lah. Yang likod. Oy, koy, trapo rin. May lahin. Lingawan nila. Lahin duwahan ko. Lagi. Bata ha? Dili. Katotoy laki. Di ba kay gamay ra ba maigaan nga ni dako musikog pa namdong. One eternity later. So, that's it guys. Thank you. Bye-bye. See you our next vlog.